Karon adlaw sa Biyernes sa ikaupat nga semana sa Kwarisma. Ang dugo sa mga martir maoy liso sa simbahan. Pulong pa ni Tertullian. Buot ipasabot nga ang panig-ingnan sa mga martir sa ilang makanunayong pagsaksi kang Kristo bisan hangtod sa kamatayon nagdasig sa daghang ubang katawhan nga mamahimong Kristohanon ug mahisakop ngadto sa lawas ni Kristo. Mahimong naghuna-huna kamo nga sa pagkasayod nga mamatay kamo alang sa inyong pagtuo, makapaluya kini sa katawhan aron mamahimong Kristohanon. Hinuon, nakapahibulong kini sa katawhan kun unsa gayoy anaa niining pagtuo nga ang katawhan andam ug tagana mang mosakripisyo sa tanan alang niini. Sa pagdawat sa kamatayon tungod ug alang sa pagtuo, ang mga martir kaniadto ingon man ang mga martir sa atong panahon karon na nagsunod lamang sa panig-ingnan ni Hesus. Bisan nasayod siya nga ang iyang mga kaaway nangita aron patyon siya, si Hesus nagpabiling matinud-anon sa iyang amahan ug sa kamatuoran. Gitawag niya ang iyang mga tinun-an sa pagbuhat sa ingon. Bisag dili kamatayon ang bugti sa atong pagtuo, sa gubangon gihapon nato ang gikinahanglang mga sakripisyo ug kasakitan. Sa atong pagsunod sa mga tunog ni Hesus, pangayuon nato ang grasya sa kinabubut-ong pagdawat niini aron sa kanunay matinud-anon kitang magpabilin. Pamalandong. Sa akong pagkatinun-an ni Hesus, andam ba akong magpakamartir pinaagi sa akong pagsagubang sa mga gikinahanglang sakripisyo ug kasakitan sa akong kinabuhi? Pagbasa gikan sa basahon sa Kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tawo sa ilang pag-ingon sa ilang kaugalingon. Ang atong kinabuhi hamubo ra ug puno sa kasakit. Ug kun moabot na ang katapusan niini, wala kitay kalingkawasan. Walay nahibaluan nga mibalik gikan sa kalibutan sa mga patay. Ang mataro nga mga tawo walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang, busa mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat. Nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulun-an sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga nakaila kuno sila sa Dios ug nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makaagwanta sa pagtan-aw sa mga tawo nga sama kanila ang ilang kinabuhi sukwahi sa tibuok natong panghuna-huna. Lahi sila sa ubang mga tawo. Lain ang ilang mga paagi. Naghuna-huna sila nga ang atong sukdanan sa pamatasan, hilabihan kadautan nga kinahanglan likayan ang tanan nga atong gibuhat. Nagpagarbo sila nga ang Dios mao ang ilang amahan ug nagtuo sila nga human masulti ug mabuhat ang tanan, ang mga matarong lamang maoy malipay. Apan tan-awon ta kun tinuod ba kana. Tan-awon ta unsay mahitabo kun mamatay na sila. Kun ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayon ta sila. Ato silang daog-daugon ug sakiton. Unya so taon ta
unsa kamalinawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon, sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ingon niini ang hunahuna sa daotang mga tawo, apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios, wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan ug walay buling. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat og daotan aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuwaw sa matarong, nagpatalinghog kanila ang Ginoo ug sa tanan nilang mga kalistanan giluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing, ug luwason niya ang mga naguol. Daghan ang mga kagul-anan sa matarong, apan luwason sila niining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Bantayan niya ang tanan niyang mga bukog, walay usa kanila nga mabali. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon, walay makasala kanila nga modangop kaniya. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini, misuroy si Jesus sa Galilea. Dili siya buot musuroy sa Hudiya, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus niadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tan-awa, nagsulti siya at tubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisang unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog. Nakaila ba gayud kamo kanako, ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya, ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.